Halo, Ryan, asa mo ang audition? Pero, Sa kahara na sila kay para magsugod ta. sige. Ako di una di ay. Oh, sige ikaw ulit oh. Dali ako, dali. Wala pa Ryan. Usa may talent ka na bata ah. Tarong nga ko na mo paypay. Kanta man daw. Ha? Sige ba ito pagtarong taga-asa ning amaw. Ako dai si Reggie Baldusa, nagpuyo sa Sibusa. Akong edad kay 18. Akong talent dai kay mo kanta. Usa pa nga kanta imuha kantahon. Gidaw ba padunggan ako? Akong kantaon dai kay Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ay naunsa man imong talent oy. Wa oray klaro na pangpatay man na. Nagluya man ta na. Wala kay laing talent diha. Wala kay laing talent sa kanaog-naog. Yes, sir, next. Ah, sige. Ako dahil si John Dave Palirat, taga Sibusa, 16 ang edad. Kung talent, kaya masaya kong kanta. Ah, sige. Kana pagitae ko guana nindot nga perform nimo basi ba pareha ka tong nag-una nga muramig naa sa namatyan. Sige. Tugod ako! Siya bibigyan. Shit, di ko siya bibigyan. Shit. Ya, Marto! Orte talent nimo. Di man mo iglayo atong nag-una ay. Ugrahan na mga estilo. Taro ang paypay, usap ng paypay nimo. Sige, naog. Next be sunod. Muntoy lami iya ha. Ako dai si Glenmar Mundiar, taga Sibusa nya. Akong talent kay artista tundar na kay katong mukaog bato ding ang bato. O to siya. Ah sige, try daw be. Mura ganahan ko na imuhang talent ba. Eh makita ko na sa TikTok, mura nindot na. Sige. Perform na. Kanang sige, magsugod na ko. Ding ang bato. Ah, unsa man eh? Kanang bato. Usab. Ding ang bato. Uy! Grabe dakuan eh, kanang gamay. Usab. Ding ang bato. Dario. Kana. Biriguda si mong talent oy, ganahan kay ko. Sige, kuha na ka. Sa palengke sa may isdaan o sa gulayan. Salamat kasi inyong pagsuporta o pagtanaw sa mga video. Salamat kayo. Sa dati ko ni Kuan, Rap Cesar na gimayin o Itzel Amarillo si Giancarlo Latano. Wala ito, tumuray ito. Shoutout sa'yo ni Bergie Angilio, alias Lumen, Jimmy Galios. Oh, may lang ko ba? Ito tayo kong Nixilor. Sila. Ako sa to ko ni Angel White. Ay, yan. Ah, sige. Tugil ako, Tom. Alright.